Good morning guys. Nautuhan ko pagbakod kay kuso kay ulan. Sino ko? May kaya akong tulog. So may gani kay si Mimi na mukaw. Dali ko pagkuhan may gani kay dagan kay bahaw. Giinit lang ang bahaw daw. May dilata na muna gikuan kay udto na gid guys. So, ready na ang among sudan sa pamahaw. Oh. Dilata lang siya kay Rugi ko na. kuan na udtuhan na pagmata. Do kana gabi na sobra gabi talbos ng kamote. So ayan. Oh, may kape po do. Sige na. Sige na, sige na, sige na. Kauna, kauna. Ano na Pagkaon ka guys. Unsa? Tapi lang ko sa dito. Sama kasi alam dito. Samo kasi Alan bigabsin. Si Alan gabi guys nag-uli alas 12 na ng vigil. Doon, hindi ko alam dali siya rin. Tungon siya kay Kadyotra. Dami na yung video Wala lagi kay kusog iwan lagi. Na abiyan sa di man istorya kasi anak ni Duyo agaw. Buwangan. Kisa na matagi dahil. Duyo. Sindong. Hala! Para malugan na silang Wala kalugan. ito yung namatay sa Refi Aki. Narandang kapitan. Aling saw dito. Narandang kapitan nila. Dili. Yes so. Kung kami mo. So ito na iwapan bakara na may gina. Kana sa iyang kamubangan na mo sa naghawak sa nasa sunod. Daga na kaon mi. Mukhang anak kamubangan ni Luyong. Naghawak. Ano kaya? Ah. Yun na. Hindi na sila naghawak sa sunod. Puro aligsaw. Narami sa sulod mga on guys. Kung saan malugan mo tayo. Ayan lang ay. Silingan! Mayroon ka agaw na. Kung saan mo. Silingan. Nadidinig ayo. Una. Ang Uyuan! Balik ka mo tubag. Ito mo doon. Hindi na naman tala. Kamu sa kanya po. May kanundag. Na may dahan kanon. Galit lagi payangan niyo sa isa kapak na biskuit kang one phone nang dapat ko beta kaon sa na kanya ito yan kato gid na kamo community sa sabi puro gid sa kanan to ay sa kanan Ano pamilyan ra? segala tak ligsaw ta gid ang istorya eh kato nga nang loyong sa kailan ako nalimot-limot gyud sa mga sa nako na ako sa limot-limot sa kunya kasi Rodrigo sabi ako na ako nang kayo na ila loyong ya abi ni anak siya sa papa Kung saan din siya. siya sa papa sige gusto dia doon mo tong na anak ni loyong ng warbuyit Jek, warbuyit Katamis kasi ang kapilang. Prihabot. oh gid kaya ko din. bukid bot ng anak ni loyong Nakaila sa imo. kaya Tapos ako eh. Tamis ay kayong sunmig ba? ina ko nga go mabita go May yung irin ka kayo. Tatay, irin. Nagkakaroon ito, timpla ka po. Pas ba, ano yan, ni Manding? Na dispenser. Dili serve. Yeah. Okay. Ewan siya sabi nga, sa kamag kita lang, kay ang mga palahubog na litaw, wala diha. Kaya kung nangabot, hubog ka. Huwag may nainom. Kaya kasi ang kuluyong, ay, ang bunjong, hubog na. Tugtong katulugaan. Si Hami, nag-uli. Banal nyo? Wala sa nilas. Banal sa amin eh. Nawala sa nilas. Wala. Nawala sa nilas. Parang hindi din mo tayo. Sabi ka ba ni Hami?
Di bata. Na iya bata ang suka ito sa uganan. Buka yo, buka apa daw. Nama si Uncle Bunjong. Huwag na. Sir Jason, dala sa inom-inom. Pagkabo na, Ben. Ano naman pala hubog? Palubog man daw po niyo. Ang inumar, may nakalanglang na tatay. Tatay, dito lang ang Dili mo na just. Kabalo ko, parente na si Tatay Osias, pero gusto to ni Tatay Osias, ano matay? Agaw! Kaya ang musika po, isa na isugsoon, isa na mga puhan. Tira na. Ito? Nalagay ko na yun. Kuya! May sige na, may ready na, may. Doon ka sweet-sweet ni Mia. Ready na, aha, aha. Aha, lagi karon. Ready na, si Nana, aha, aha. Wala na, Yung bata mo yung anak. Kaya papa, huwag di pa na sabihin ko. Uli anak ah. Nasakit na eh. One, ano Fetis. Lupa. Wala hubog si Tatay ang namatay. No. Ano ko na. Nanak mo ginagaw. Wala ko kao guys, ako na ilison si Mimi. So ayan guys, ready na ang akong Twinkle Scout. Kana yung buhok dito ko na ipuson ilalilin. Nag-snack na siya. Nag-snack mo pa nagsugod. Nanay. Ay, tama. Masang kinder lang na. Asaan? Kinder. Kinder. Amot, asa lang kinder. Wala man nagtent ang kinder. Si Anin-Anin. Anin-Anin. Among Anin-Anin. Ay, very good. Yan guys, mga Girl Scout, Boy Scout, Cub Scout. Yan na. Ayan si Uyungot guys. Magunsa mo ngot? Magunsa mo? Ha? Kumanawa pa? Busy ang mga bata guys. Mga Boy Scout. Gusto. Unya na di. Unya na. Marising Kupin ng Scouter Giovanni Luna. John Mark Sarolo, Scouter John Mark Sarolo. Tanan Scout Masters. Tanan Scout Masters. Tanan teachers na naghawid sa Boy Scout o Senior Scout. Para kapalan na ng unsay ang damon. Before ano proceed dito sa punta. At kung di mo manhi karon, magbalik-balik ka na yung bata o niya hindi. Kadi ko ang program na to. Short program. Sino pa
Inom ka tubig? Aman mo tubig day. Ay, kinigit ko sa bag. O pa mo nagsugod ula? Tigam! Ha? O pa sila nagsugod? Tigam! Uy, tigam! Mga ilang mga panaring grupo. Wala pa sila nagdula. Balik sa udah to kay magsugod na sila Mimi ha. Balikan ka na ako niya. Grabe ko na, agatot mo siya sa kanito. O, ano yun ito mamang niya? Ha? Balikan na ka na ako ha. Sa yate. Naguli. Lanir ka ha. Okay, trial. Trial or final? Final na, final. Mag-activity pa ta. Okay. Atras kamay, parents, atras. Are you ready, Scouts? Hep, hep. Hep, hep. Mabog. Okay. Ready? 1, 2. Ready? Wala pa gani. Study out. Kalayo. Di tagsugod ka ron. Ako sa diyan doon. 2. Ready? Go! Dili magpapagtil sa isang buwan ha. Makurintian. Hagoy. Dali! Uy, palita sa ako! Hagoy, di na ako magtali! Adana na punto na. Wala, marapaspas ka dito nakita oh. Wala, kinako, pagtulog sa ako. One, two. Sige, padayon. Number 1 sa lalong set mo. Para ba sa lalong set? Isa pa. Ganda naman tayo ni. Balik sa linya. Balik. Okay. So naalit ko na kaunag hapon. Naatari. Sige. Decision. Ang decision sa referee final. Daot tangan. Pilde. Balik sa linya. Last one. Sige. Ayaw tayo lagi ang sako sa ulo. Ihugo ang sako. Diyan sa kilid. Sa kilid ang sako tunol. Ready? Are you ready, Scouts? Okay. Hep, hep. 1, 2. Ready? Go! Uy, ay sa itulog ang sako. Kaya nakasulot pa man. Uy, sulot pa man kasi. Alasan! Itulog ang sako! Alasan naman! Tulog! Wala bibo! Sige ang sako! Dito na mo! Wala pang mawibigay! May buhok naman! Naon!
Ryan. Oh, sa man, unit sa classmate. Tanaw na to. Ay, okay. Sige, ayaw mong kagad. Pag mabukag galing kita, stop ka, i-abay mo, isipit balik. Apa yun? Sige, anak. Bili. Mauna kung giingon, dili ka pwede ibutang sa kilit. Magpugong lang yapon sila. Balong. Balong yapon. Ready? Ayaw ang balong. Kuya, pag mapit. Go! Pika kayo. Ready? Get set. Nasa dito yung prinsesa pa naglilit ko. Mahala niya. Kalma kayo magulakan, magulat mo. Napo isa, malinwan si bulog-bulog. Okay, balik na. Sana. Sige, balik na. Balik na. Idagan ako. Final. Ready na ba? Mga kaputahe, ready na natin ha? Sige. Maoy, itawag na first and final practice. Okay? Practice na karon dura sa nato karon. Okay, diyan. Wala pa. Kinsa na yung pangubanya, Marcel, Balinguan, and wala pa kaslis lain? Balinguan and San Alonso. Kani Ma'am Jill Kabutahe, Ma'am Tangali Sulido. Kani, unsa kani? Ma'am Tangali, wala na pa kaslis lain? Unsa yung sagot niya? Hala, idagan na. Dagan, hala. Sige, dagan. Pwede dagan. Hindi kayo siya, nanangin ito sa sige, katawa. Kaya po ang Balinguan Central, mga prinsesa. Listen, ikaw. Hoy, hulog. Dali. Dali. Panahon na ba? Tsaga kayo. Start, prepare your basket, your rabbit, or Maria went to town. Last na niya, magpakali. Pujuta. Dagan ma.
sa ganyan. Straight on forward. On forward. Okay, ready na? Day. Naray mo magtuan na? O yung sa para. Ang salim, kabangasan? Okay, balingan si Dick. Trial? One trial lang. One player lang ang mag-trial. Get set, one player lang. Go! Okay, wala. Ayun na. Okay, nana ah. Di na sila. Kabalo na sila sa buhaton. Sige. Walay tabang-tabang ha. Okay. Nana. Asin ka mo rin. Kana. Kaya daw na. Tarareng. Okay. Mana. Sige, prepare your umbrella. Close your umbrella. Okay. Backward sila. Sideward kay. Mag-igo sila sa payong. Ma'am, out muna sila. Sibog. Iatras. Backward. Or ibo ka na. Okay. Okay, hands forward. Let me see, you are having your line straight. Straighta sa amin niya, straighta. Close umbrella. Only ang primero player ang mag-open. The rest, ayaw na isarado ang first player. Ayaw na isarado ang inyong umbrella. Kaya mo request sa kadala. Ayaw na ha, i-abli na lang. Ayaw na isira-sira ha. Final na rin. Sabot, ayaw na ipagsandal. Kanan na yung sapatos. Okay, ikaw sa rin yung mga kuan sa'yo, mga kanina. Ready! First player, ayaw isarado ang payong. Next player, set, go! Faster! Move! Ayaw ka pali signal! Sige, come on! Move! Very good! May pananggang may kipaspas na tayo. May panang grade 1. Okay. 1, 2, 3, 4. Asa ba player niya? Ako na. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Uy! Asa ba nga last player? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Wala si Sophie. Wala na balik-balik. Okay, ready?
Kami na sa sunod pagkandam na. Okay, Baliwan Center School. Mantangali. Wagan. Na. First, Baliwan Center. Second, Mantangali. Dili ka. Leng! Maria Wentupal. Asa Leng? Di pa ba Leng? Prepare kayo paper plate ko na. Dali lang dali. Okay. Apa sa grupo? Apa sa grupo dia eh? Leng! Magkamang mo? Ano yung attire magkamang? Hi guys! Hello guys! Sige, open na. Ano ba lang guys? Sige. Asa yung kama? Kadut mo? Ah, merepet. Sige. Oh, sige, sige, anak. Anak, oh. Walay gawasa sa paper plate. Walay gawasa si walay ikan sa paper plate. Dalawa na kayo. Sige, ito na. Kayo dalawa wala. Ah, poste. Ane? Sila kayo dito sa lahat ka. Okay, mami. Ready? Okay na? Itampo na siya. Gusto niya gula. Okay. Ilan na ni Mimi guys? Amen! Tuloy kami. Kailangan mo? Teacher, kan? Kailangan? Okay na? No more trial. 1, 2, 3, 4, 5. No more trial. Atas. Ano? Padali ka tayo. Atas kamay. Atas. Atas. Dala. Linya ko. Atas kamay. 7. Okay. Ay, sana na yung gula. Sunod na sa tatuig makita. Okay. Final. Instruction pa si mama. Sige, ito na dito sa pangalaman. Mami, ito na kaya mami. Ma'am. Ma'am. Gusto mo ka, ma'am? Okay, sige. Get set. Go! Butang. Let's go, dali. Ayaw pag-KKI. Oh, wala. Wala. Taasa tayo. Dili ka lang. Musi. Dali. Oh, kana. Hoy.
Wala na uli. Oh, sige. Oh, Mimi! Double time! Mas! Mas, speed! Okay, go. Damo. Napua. Napua. Oh, ini na kanan. Oh, sige, sunod. Ang kabanasan. Oh, kabanasan. Kabanasan. Sunod. Daog sila, guys. Sige, bottom. Hindi, lagi ng kabanasan lang. Balik na. Ang daray pa ko na to. Abot siya. Gamot man ka naman sila. May lang gamot. Abot na dia pagsugod. Abot. Shit. Pa-direct pa sa tunga. Wala na diyan sa PCO, design na. Agay mo pura ba kanina kabutan na? Sige na, go na. Go ate. Pero ka mag-cheer. Wait. Bakit siya pag hinahanapin? Ay, sige. Sige na doon na. Hold na ko. Good job, Adina. Yan, princess. Pagnaw niyo, tabangan sa natin yung isa. Kamapuha groups na, guys. Basta ba kay Shin, ah? Asa Shin, kaya basig makuan. Mapuwa! Tabangin sa ninato na yun na. Uy, Shane, huwag ka naman ganyan. Ginagawa na dito na yun. Ako, nagkita mo. Uy, black. Maricar. Ay, pala. Ay, kapasa na nag-vlog kita ha.
Wala yung ako ng tabangan. Wala yung yaman na. Ay, tabangan. Yes, April na. Atas kay Aprilo. Ah. Labang na prinsesa. Alay! Rian! Sis, abang ka dyan, babe. Mugit kaya, mugit kaya na. Okay. Napasa na kanilay. Ulaw na. Ikaw lang. Tapo ka muna mapuwa. Mapuwa kabangasan. Mama teacher. Katu. Dili mulusot kung di matandog. Kailangan matandog. Ang kama, mapila matandog. Sagayog siya. Kaya lang? Sebog na star. Doon. Pag-sibig. Ano magulay? Ano ba? Dito na ko. Ikaw na kapagamit ko. Gusto niyo isa. Kaya rin. Kaya ra. Kapyutling. Paniguro gidling. Sige gidling. Okay, sus. Mas tira ling bay. Kaya lang. Mabig na ka dyan. Kaya ra ling. Kapi lang. Dini mo mabot? Kaya ra? Kaya lagi na, kaya. Oke. Mas tira, oy. Tabangan ka. Ih. Oh, pwede dia. Kaya din yan. Kaya na o Philippines. Kaya ha. Challenge mo. Ulitin na. Basa. Ayaw ninyo itong Dubai. Ayaw
Sunod Ling. Kasunod Ling. Ikaw sunod ba? Sige Ling. Ling Ling. Wala na basa dia oh. Kama kang amo. Wala bulingit. Ay, pag-i-plasa-plasa na. Ayaw pag itrapo sa imong dagway ang kamot. May pambero na ito. Ha? Pambero. Karon may bumbero karon. Ako kita ko sa Hindi na eh. Down. Oh, okay, good. Go. Hoy. Hinay. Hinay lang. Kalau jadi matas. Dia. Woi, bau, keluar jadi. Tita lang dyan na tita. Ako tapos sa ako dali. Sila ate, nagandun para po sila lingleng. Nay, no? Karoon, ganito sila. Ano ba? Aga ate yun naman. Ha? Ren!